We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. Laing order sa pag-aresto kang Pastor Apollo Quibuloy para sa kasong qualified human trafficking, gimando sa Pasig City Court. Citizens arrest alang kang Pastor Quibuloy, posible sumala sa Police Regional Office 11. Giaprobahan na sa Cagayan de Oro City LGU ang aplikasyon sa Rio Verde Consortium nga mahimong end-to-end level 3 water supplier sa syudad. Tensyonado ang pagpatuman sa preventive suspension order batok sa gobernador sa Davao del Norte. Human gibabagan sa mga supporter ang taga-DILG nga makasulod sa Kapitolyo. Og taxi driver sa Davao City naanda na nga mo rescue og mga latagaw nga mga iro ug iring nga ma-hit and run sa kalsada. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Maayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog, pinakawaling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Cyril Chavez live gikan dinhi sa Barangay Kamamanan sa Cagayan de Oro City. Efren Mamak live desde aquí na GMA Zamboanga Station. Laing arrest warrant na sa batok ang Pastor Apollo Quibuloy para sa kasong qualified human trafficking ang gi-issue sa Pasig City Court. Sumala sa NBI Region 11, ang maong kaso, walay piyansa. Ano yung report ni John D. Esteban? Webes, April 11, gimando na sa Pasig City Court ang pagdakop kang Pastor Apollo Quibuloy ug sa lima ka co-accused ni ini nga mao gihapon ang iyang mga personal assistants nga sila Jacqueline Roy, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada ug Sylvia Simanyes. Kini human gi-deny ni RTC Branch 159 Acting Presiding Judge Reynelda Estacio Montesa ang motion sa kampo ni Quibuloy nga isuspende ang pag-issue og warrant of arrest sa kasong qualified human trafficking. Nakalatid sa order, wala matutpay basihan ang maong motion aron suspindihon ang proceedings sa petisyon nga i-review kini sa Department of Justice kay dili kini grounds base sa Section 11, Rule 116 sa Rules on Criminal Procedure. Sa interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang National Bureau of Investigation Region 11, Regional Director Attorney Arcelito Albao, wala pa daw sila'y nadawat nga formal order gikan sa Korte sa Pasig. Hindi pa namin nare-receive yung order niyan formally. And at the same time, wala pa kaming warrant of arrest coming from Pasig City Court. Siguro pag nareceive namin yan, padadagdag yan sa mga warrant na hawak namin. Dadagdag doon sa pag-serve ng warrant of arrest. Sumala ni Attorney Albao, ugaling madakpan na si Quibuloy ug lima pa nga co-accused sa nasangpit nga kaso. Kinahanglan sila dalhon sa Pasig City. They will be arrested. Antayin natin yung order ng court kung saan sila. Because only the Pasig City Court saan sila i-detain. They will be transported and reported to Pasig City Court to inform the court that they're already under custody of the law enforcement agency so that the court can acquire jurisdiction and will proceed to trial. Sumala ni Attorney Albao, ang kasong qualified human trafficking, walay piyansa. Under the law, it recommended no bail. No? While the case is ongoing, there's no bail recommended for the crime charge. Gawas sa mong kaso, daan nasab nagpagawas og arrest warrant para sa child abuse case ang Davao City Court. Batok ang Quibuloy ug sa lima ka personal assistants ni ini. Ang lima na kapiyansa na. Apan si Quibuloy, wala pa marakpi o misurrender. Adlaw Miyerkules sab, nag-serve o contempt warrant ang Senate Sergeant at Arms, batok sa pastor. Apan pakya sila, nga marakpan kini. Samtang si Police Regional Office 11 Regional Director, Police Brigadier General Alden Delvo, mingon nga pwede arestuhon si Quibuloy, pinaagi sa citizen's arrest. Apan... He has 19 firearms with him. So it's up to you if you will effect a citizen's arrest against him. So might as well call the cops to effect that arrest if you have information on the whereabouts of Pastor Quibuloy. Hangtod karon blanco pa ang otoridad kung asa si Quibuloy ug mga kaubanan nini.
Kauban, si Jojo Solarte sa camera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Gipagula na ang preventive suspension order batok kang Davao del Norte Governor Edwin Humahib apan ang pagpagula na himong tensyonado. Dugang detalya sa live report ni Kent Abrigana nga manukad sa Tagum City. Kent? Sara, gikandaduhan o gibabagan sa mga taga-suporta ni Governor Edwin Humahib ang entrance sa Kapitolyo sa Tagum City agig pagsupak sa preventive suspension order nga gi-issue bato kaniya. Ang dama mo suporta kayo. Tensyonado ang sitwasyon sa gawas sa Davao del Norte Provincial Capital kaganihang buntag. Ubay-ubay ka mga individual gikan sa mga public official o residente ang nagpakita sa ilang suporta kang Governor Edwin Humahib. Gani, sa gawas sa Kapitolyo, nakapaskil ang mga karatulang nagasuporta sa gobernador. Makita usab ang mga nakakandado nga entrance o exit point sa Kapitolyo o ang mga dagkong truck na nagababag sa mga sakyanan niya makasulod. Kagabi, may pagawas og video message si Humahib kung asa na ngayo kiniog suporta sa katawhan kabahin sa ipagula nga preventive suspension order gikan sa Office of the President bato kaniya. Kaganihang buntag diyang iserve na sa DILG ang preventive suspension order batok sa gobernador. Pakyas nga makasulod ang ahensya aron ihatag ang kopya sa preventive suspension order. Busa, gipaskil na lang ang maong order sa gawas kung asa mismo si DILG Regional Director Abdullah Matalam ang nagpaskil. Kung asa gisugat kini og singgit sa pagsupak gikan sa mga taga-suporta ni Governor Humahib. Sa maong preventive suspension order, nakabutang ang gipasaka ang reklamo ni Board Member Orly Amit kang Governor Humahib kalabot sa grave abuse of authority and oppression niyatong November 2022. Sumala pa, human sa preliminary investigation sa Office of the President, aduna matod pa sila'y nakit ang mga ligon ng ebidensya nga nagapamatuod sa reklamo. Tungod matod pa sa dakong kalapasan ni ini, ipailawom sa 60-day preventive suspension order ang gobernador. Kini aron malikayan ang iyang posibleng impluensya sa mga witnesses, maprotektahan ang safety o integrity sa mga dokumento o guban pa nga mga ebidensya. Apan matod kang Governor Humahib. Dili gyud ko munaog sa akong pwesto. Wala ko nilagi hatagan sa akong katungod nga ako ning maatubang ang maong issues o complaint. Busa, di ko mahawa sa akong posisyon o ako ning ipight sa ato ang judiciary. Ipight na ko ang hustisya aning gipababa nga suspension order. Matod niya, harassment o power tripping ang gibuhat kaniya. Ining maong preventive suspension order ay naani dakong halo sa politika dinhi sa probinsya sa Davao del Norte. Ay sayod ko, ang tanan nga nagpaluyo ani, ang tanan nga nagmugna ani, gusto nga mulingkod na sa puesto, dili makapaabot sa eleksyon, o nagsalig nga anaa ang ilang mga amo nga niprotekta nila. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV One Mindanao nga makuha ang kabahin ni Board Member Orly Amit. Ablisab ang programa alang sa iyang kabahin. Samtang kaganihang buntag, giappoint na si Vice Governor Oyu Uy, isip OIC Governor sa probinsya, sulod sa 60 days. Sara, nakatakda usab nga mufile og temporary restraining order sa Supreme Court si Governor Edwin Humahib. Sa kasamtangan, magpabilin na matod pa kini sa iyang opisina. Samtang Sara, karong hapon lang bipagawas og statement si DILG Secretary Benjamin Avalos Jr. Gibutyag niini nga gawas sa alleged misuse of authority, aduna say alleged utilization of public funds or government funds alang sa personal nga interes sa usa ka pribadong kumpanya. Samtang gidaig usab sa DILG ang professionalism sa iyang mga sa ilang mga officers sa pagpatuman sa balaod kaganihang buntag. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana. Cagayan de Oro City Council giaprubahan ang application sa usa ka bulk water supplier sa syudad. Kini resulta na sab sa nagpadayong isyu tali Cagayan de Oro Bulk Water Supplier Incorporated Concobi o Cagayan de Oro City Water District. Ani ang report? Pinasikad sa Resolution Number 2024-692
naduso nga walay objection sa aplikasyon ang Rio Verde Consortium Incorporated nga mahimong end-to-end level 3 supplier sa 80 ka barangay sa Cagayan de Oro City. Among resolusyon ang gamiton matod pa sa Rio Verde isip legal requirements alang sa National Water Resources Board aron makasugod na kini. Tungod niini, ugaling mahinayon ang giingong pagputol sa Cagayan de Oro City Bulk Water Supplier Incorporated Concobi sa linya sa tubig sa COWD aduna gyapoy makasupply dayon og tubig nga Rio Verde. Mo kana nga ato silang gitagaan kay lagi ang gusto sa atong mayor nga daghan ang mga water suppliers nga mo supply sa tubig sa atong mga katawan para nga dili kita mabuli sa usa lamang unya ka supplier. Among resolusyon giduso sa Cagayan de Oro City LGU nga urgent matters subay na sab sa ulahing letter sa COBE sa COWD nga hantud April 12 na lang ang ilang ultimatum aron mabayra ng ilang utang. Kenun duman nga ana kuno sa 426 million pesos ang balay ronon sa COWD sukad 2021. Ilang ikabasali nato sa katawan sa mayor sa Cagayan de Oro na kung mingon ang COBE nga putlan undang na sila sa pagsupply sa tubig sa water district. Rio Verde will directly supply the water district the same volume of water required. Hinoon, karong April 12, nakatakda sa magpulong ang mga leader sa COWD o COBE aron hisgutan ang ilang mga issue. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gitay og magnitude 5.1 nga linog ang New Bataan, Davao de Oro kaganinang buntag. Ano yung report ni Argil Relator? Kuha kini sa CCTV sa usa ka balay sa New Bataan, Davao de Oro ato sa pagtay-og sa linog kaganinang buntag. Sa laing kuha, makita sab ang pagkalisang sa mga binuhing iro dihang nabati ang pagtayog. Nauyob sab ug maayo ang kuha sa CCTV sa likod nga bahin sa maong balay, Tima Ilhan, sa kakusog sa pagtayog. Sa gipagula nga impormasyon sa FIVOX, magnitude 5.1 ang nitayog sa New Bataan alas 11:33 kaganinang buntag. Dunay natalang intensities sa pipila ka sikbit nga lungsod sa Davao de Oro, lakip sa Surigao del Sur, Davao City, Davao del Sur ug Sarangani Province. Ang lungsod sa New Bataan nagdeklara na og class suspension sa tanang level sa pampubliko ug pribadong eskwelahan karong adlaw human sa linog. Ato kanina ni gayon na gyud dai mga nangalipong na medyo nakuyapan na hadlok sa kahadlok. So girespondihan dayon sa ato ang New Bataan Emergency Action Team og napapauli na gipangsundo og gipapauli na ang mga kabataan ug ang mga magtutudlo. Hinoon, walay natalang danyo sa maong pagtayog. Samang suspension sub sa klase ang ipatuman sa lungsod sa Mungkayo o Maragusan sa Davao de Oro. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Nagpakita sa ilang katakos ang kapin 40 ka mga mananagat atol sa gipahigayong bangkarera sa Zamboanga City. Ato kining siren pinaagi niining report. Ready! Get set! Bisan pa man sa naglagiti nga kainit sa adlaw, wala mapugni ang kapin 40 ka mananagat gikan sa usa ka Muslim community sa pagpakita sa ilang katakos aron magtigi atol sa bangkarera sa karagatan sa Proxy Side Barangay Manikaan, Zamboanga City, adlawng Huwebes. Gani ang mananagat nga si Naim Jamali, ilabihan ang kalipay human siya midaog sa unang elimination round. Dapat kasi malakas talaga yung makina pati mo hindi nagpapalyaw. Sumala sa Barangay Council sa Manikaan, mauna kini ang ikalimang bangkarera nga gipahigayon sa maong barangay sulod sa siyam katuig sukad gisugdan kini niatong 2015. Gani, gidalit nila kini isip pahalipay alang sa Muslim community sa barangay nga nagsaulog og Eid al-Fitr o ang Feast of Ramadan. Tumong sab sa aktibidad nga makatabang sa mga kaigsuunang Muslim sa barangay kay sagad kanila pagpangisda ang panginabuyan. Dali kita importansya kung nalitong mga fishermen. Sigana sila, pwede sila benepisya kunel makina, pwede sila usa in their daily hanap buhay. Ang mananagat nga ilong champion sa bangkarera makadawat og 16 horsepower nga makina
Samtang 15 horsepower nga makina alang sa first runner-up, 6.5 horsepower sa second runner-up, ug usa ka sakong bugas sa third runner-up. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One, Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City, LGU, sunod-sunod ang operasyon batok mga baobao o tricab nga gabiyahe o nagapamasahero sa National Highway. Ani ang report? Pinasikad sa kamanduan sa DILG. Mas gipakusgan karon sa Roads and Traffic Administration sa Cagayan de Oro City, LGU, ang mga operasyon batok mga tricab o baobao nga gabiyahe sa National Highway sa syudad. Gawas sa mga gabiyahe sa National Highway, nagapamasahero pa kini nga hugot nga gibawal. Sa Osmeña Street sa downtown area, naabdan sa GMA Regional TV One Mindanao ang mga personay sa RTA nga nagpahigayon og operasyon. Usa si Lito sa mga natikitan human maaktuhan nga gabiyahe. Apan alang kaniya, wala kuno siya na masahero o gigamit lamang kini isip personal service. Ang baobao nga, gitagaan man biya ug kanang i-restore biya sa kuan sa LTO. Dapat kuan na lang po na nga. Buta nga kagianan sir ba nga. O asa pwede, kaya aron kami, dili po may matawataw. Aron kami, kamura tayo mo ang subayon. Di kayo mo, bisa kung aron makabalo po may ba nga, ahami mo agi, dili po may madakpon. Matod sa mga RTA, adunay mga dalan sa syudad nga wala gyud gitugutan ang pagbiyahe sa mga baobao ilabi na sa mga primary road. Tungod sa sagunson nga operasyon nga gihimo sa mga personahe sa Roads and Traffic Administration, dulaan gatos da ka mga tricab o baobao ang na-impound nila diri sa ilang buhatan. Sagad niini mga nagbiyahe sa National Highway ingon man mga namasahero. Sigon sa RTA, magpadayon ang ilang mga operasyon batok baobao. Karon pa lang, nangayo na sila og pagsabot o paghangyo sa mga operator nga musunod sa mga pulisiya. Patabang ta sa police, patabang ta sa LTO. Muna nga, ang akong ngayon nga, dili sa'yo because it would entail a lot of personnel to effectively implement this baobao. Eh, mo-position kag pila ka tao, kung makalusot namay mo tabo din, and so on and so forth because the highway so taas kayo. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Makasinati ang pipila ka barangay sa Davao City ug 8 ka oras nga walay supply sa tubig ug mang adlawa. Sa gipagula nga advisory sa Davao City Water District, makasinati ug 8 ka oras nga water interruption ang mga barangay nga ginaserbisyuhan sa Riverside Water Supply System ug mang adlawa April 12. Gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Ang mga apektadong barangay mao ang Talomo River, Biao Joaquin, Talandang ug New Valencia. Samtang makasinati og hinay nga water pressure hangtod sa walay tubig sa City Acacia, Egay ug Pungot, New Sambo ug Purok 3, 4 ug 5 sa barangay Matina Biao. Sumala sa DCWD, kinahanglang palungon ang supply sa tubig alang sa ipahigayong tapping works sa ilang Talandang facility. Nakasinati na og water shortage ang pipila ka mga residente sa usa ka barangay sa Pulumulok South Cotabato tungod sa kainit sa panahon. Busa MDR, RMO og BFP nagrasyon na og tubig. Ani ang balitang barangay ni Abby Caballero. Problema karon sa barangay Kinili sa Pulumulok South Cotabato ang kakulangon sa supply sa tubig tungod sa kainit sa panahon. Gani duna gayod upat ka purok ang wala nay agas nga tubig. Gani ang residente nga si Bing Gayon gasag upag tubig kapin 3 ka kilometro ang gilay-on gikan sa ilang balay matag muuli gikan sa pagpanguma. Bintaha na lang daw sanglit duna siya'y kabaw asa niya ginakarga ang iyang gisag-ob nga tubig. Katabang yun ang karabaw kay kun wala ang karabaw na utag libangod ka container. Niya makuano niya. Po sa mong linabhan, inakarga po na mo. Mga yun may tabang, parte sa tubig na mo, kay wala na may agas. Lisod, nakaayo kay
layo ang gikuan na maglisod ang mga tao. Sumala sa kapitan sa maong barangay, panagsalang sila makasinati og kakulangon sa supply sa tubig sa usa ka tuig. Mga one month na nila siya na ginakuan nga shortage na sila sa tubig. Makakuan lang kami, maka-experience lang kami kaing nga ing-aning nga problema kung kanang kinitig-init na gid kaayong. Samtang apektado na sab ang tanom sa mga residente sama sa sayote, mais, pipino ug uban pa. Tungod sa kainit napatay, lugi na kaayo, wala gyud mi paabuton karon. Padayon karon ang assessment ug validation sa barangay officials ngadto sa mga apektadong mag-uuma. Hinuon duna na matud pay rasyon sa tubig ang MDRRMO ug BFP Pulomolok alang sa mga residente. Ginaplastar na sab sa barangay officials ang long-term solution alang sa maong problema. Mabutangan ang mga purok sang tubig, for example, kanang mga water system, no, nga project sang gobyerno. So which is may naa naman siya gina-construct subong sa duha ka purok. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa WON Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, WON Mindanao. Duha ka menor de edad ang nalumos sa Libungan, Cotabato ug Iligan City. Samtang usa ka mananagat nga nawala ang napalgang patay sa kadagatan sa Digos City. Ang report ni Justin Humamil. Patay ang usa ka 13-anyos nga high school student human nalumos sa usa ka dam sa Barangay Barungis, Libungan, Cotabato. Sa investigasyon, naligo ang biktima kauban ang iyang mga classmate pasado alas 2 sa hapon ni adtong Miyerkules. Apan may adto matud pa sa laom nga parte sa tubig ang maong estudyante. Gisulayan pa og revive ang batan-on apan wala na matabang pa. Nagpahigayon pa og dugang investigasyon ang pulisya kalabot sa hitabo. Sa Iligan City, patay ang 9-anyos nga batang lalaki human nalumusab sa usa ka busay sa Purok 3 Kalubihon, Barangay Dalipuga, adlong Miyerkules. Sa investigasyon sa kapulisan, dunay mga bata nga naligo sa maong busay pasado alas 3 sa hapon. Napalga na lang ang bata nga naglutaw sa busay pasado alas 6 sa gabi. Walay nakitang foul play ang kapulisan. Giturn over na ang patayng lawa sa bata sa iyang banay. Sa Digos City, usa ka 35-anyos nga mananagat ang gika-report nga nawala samtang nanagat sa Barangay Sinawilan Martes sa hapon. Sa search and retrieval operation sa Coast Guard Southeastern Mindanao pagkaugma sa buntag, napalgan sa lawod ang maong mananagat apan patay na kini. Positibo sab kining giila sa kabanay. Giturn over na sa Digos Police ang patayng lawas alang sa dugang investigasyon. Ako si Jess Tony Humamil para sa WON Mindanao. Usa ka taxi driver ang nahimo ng binuhatan ang pag-atiman sa mga hayop nga na hit and run sa kalsada sa Davao City. Ato siyang ila-ilahon sa report ni Kent Abrigana. 8 ka tuig na nga taxi driver ang 40-anyos si John Mark Acaso, taga Barangay Takunan, Davao City. Sa iyang pagmasada matag-adlaw, ubay-ubay na matod pa ang iyang na-rescue ng mga hayop sa kalsada nga ma-hit and run sama ni OG, Usaka Aspin, nga na-rescue niya sa kalsada human naligsan sa Maa, Davao City, kung asa nagbitay na ang tinai ni ini. Apan karon, himsog na kini ug malipayon. Nasa sa dalan, so gi-check na ko siya, mulag, nasa tali ang tiyan. Putanan ako na inigawas tinai na siya ang tiyan. So nasa dire karon sa balay. Sumala ni John Mark. Makabati siya og kaluoy sa mga latagaw nga iro og iring nga ma-hit and run sa kalsada. Matag semana daw, dili moubos sa 5 ka stray dogs and cats ang iyang ma-rescue kung buhi pa ug mapadaplin sa kalsada kung namatay na. Ginapisole ginapadaplin kay nagabiyahe man ko. Padaplin lang ginako ila lang kung mabuhat sila ha padaplin. Okay. Pero sometimes naman puy mabuhi especially ang iro. Kay madala na ko sabit. Tapos ang iring, less lang yun kayo ang percentage nga mabuhay ang iring. Tungkol siguro sa kagamay nila. Gawa sa mapinanggaon sa mga hayop, dako matod pa ang respeto ni John Mark kanila. Sila matod pa ang miluwas sa iyang anak nga nakasinati og depresyon. Ito nga time pandemic, so mahal ang doktor. Ana. So nakakita gwe, ang iro regular nakatabang siya ha, na makupap niya ang iyang problema siyang mental health. Okay. So sukad ato, dako lakay kong respeto sa mga hayop. Mantong lakay makitan sa dalan, either puniton or isave na ako kung nadisgrasya sila. Gani sumala ni John Mark, mag-graduate na ang iyang anak sa senior high o plano doon ni ining nga mahimong veterinarian aron makatabang sa mga hayop. Mensahe ni John Mark sa publiko.
Kay kita gina-treat man po ta nang lang pamilya. Naghatag po na sila og syopo og gloves ato. So same lang ato lang ibalik po sila. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Usa ka tricycle driver sa General Santos City ang giday human nagahatag og libreng candy alang sa iyang mga pasahero. Sumala niya paagi niya kini aron ipaambit sab sa uban ang iyang blessings. Ato siyang ilaylahon sa report ni Abby Caballero. Meet Matthew Gayaranala, ang 26 years old nga tricycle driver sa General Santos City. Apan dili lang paghatod sa mga pasahero ang iyang ginahimo, kundili paghatod sab o kalipay kanila. Nag-viral si Matthew ning bag-o lang kay matagpamasada niya duna siya'y dala nga candies alang sa iyang mga pasahero. Apan dili lang basta libreng candy, duna sa Bible verse nga kakuhaan og inspirasyon. Busa gikalipay gayod kini sa iyang mga pasahero sama ni Rodrigo. Talagsa lang daw ang ginahimo ni Matthew. Tuloy minsan lang yung mga ganyan eh, yung mga driver na bibigay ng gift na katulad ng mga candy sa mga pasahero. Napapasalamat niya kahit paano. Get candy, okay na sa akin, get candy, masaya na ako eh. Kapinduha kabula na daw kining ginahimo ni Matthew. Malipay ko ma'am kay na ay naga kanang pag ano nila pag sakay nila sa tricycle. Masya mo, sigay lang matabol. Naalagi pre-candy. Matud niya ang usa ka pack nga candy anaa sa 45 pesos nga sagad mahurot isa o duha ka adlaw. Paigo lang daw ang iyang income alang sa iyang pamilya. Apan, pamaagi daw niya kini aron i-share sa uban ang iyang blessings. Dagan nang gayon nga, ano naman ni kanang 45 naman ni mahal. Ano man gud ma'am sa ako ma'am kinasingkasing ma'am ba na. Lami kayo ma'am nga muhatag gud ma'am nga bisan sa gamay nga butang ma'am na muka palipay sila ha, dagibless manggod ko sa Ginoo ma'am. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao. Mga kapuso, ugma na ang pilot episode sa Game On Podcast. Kini ang pinakaunang sports podcast sa GMA Integrated News. Atong makauban dinhi sila 24 Horas Game Changer host ug NCAA anchor Martin Javier, sports commentator nga si Anton Rojas ug NCAA analyst Martin Antonio. Siksik ang Game On sa nagkariyang panglantaw sa natad sa sports. Makainabi dinhi ang mga atleta, coach ug uban pang sports personalities. Available kini sa nagkalain-laing streaming platforms sama sa Spotify, Google Podcast ug Apple Podcast. Makita na ang Game On sa Facebook page ug YouTube channel sa GMA Integrated News. O kadto ang mga ulang balita sa Mindanao karong adlawa. Mamahimo ninyo kining makita pag-usab pinagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Muchisimas gracias sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw kanamo o sa ato mga kapuso abroad. Padayon lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao, tibok pwersa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.